So, ilang nanay tibay tanang members idasig nga motambong unya last night na subong na ma last lamay. Oy, alam din pa dai mga iske o tanang yang people ang ikuan kanang sounds pa iop sa danang ang kanang lang amplay kayo sa i-husol mo ditong kuan kayo na totong sound sana iop pa sa tagsa tapos ang una iop na rin karing mga sounds tapos away itong katong sana para din ito madaot itong sounds kay matinga maputay ni saksak na mali ka man tanan mara to yaho. Mahayog ko sa talan, buntag pa dihay. Painunggaw sa mga tatay, doon tayo pilusik karon September 10 sa Burgos, Paliburgos. Mga ato registration, pinagyan nito 300 plus gasolina 200, 500 tanan. Or kaya ako, dapat. Mayong buntag sa tanan. Ako sa ipasabot no, ugma ang lubong na ni ng tibay. Sa oras sa no? Sapon? Hapon Bransin? Basta kay ugma. So ato na lang ato na lang i-final follow up sa kanang announcement ato sa atong group chat o sa GC. Basta ugma ang lubong nya unyang gabi katapusan ng atong serbisyo. So ato ning suporta na mga igsoon kay ato maning kauban, no? Kauban diya sa Ginoo. So ato day welcome ang atong natay bisita. So we have a visitor. His name is Anthony. Lisod man tapag pronounce Anthony. So can you please stand sir para so everyone can see you. So yeah. No. Only okay, so welcome. So nadaw siya nagpuyo sa Malinaw, no? Sa Malinaw siya nagpuyo, so nagbisita lang siya diri nato. So thank you sir for visiting in our church. So makabalik ka usap diri sir. Okay, so para si tawagan ni maglamanohay mo sa kay kaganina siyempre sa atong pag-welcome maglamanohay dili pa tanan. So pwede magkanta ta o welcome song. So matako sa atong lamanohay atong welcome atong bisita. Nato ba lang bisita? Nato lang bisita? Wala na? Sige. Ana pa ma'am din. Wala na? Sige, so kitang tanan mo baro o gato i-welcome ang matag-isa. I love the freedom. I love the freedom that I feel when we come together here. Let's work to be more. The freedom that I feel when we come together here. Let's work to be more.
tungod kay sa to tulo ka rason ngano nga ato gyud nga agalon ni Jesus Christ is tungod kay natugyan ni Ginoong Jesucristo ngayong kaugalingon for us. Ikaduha tungod kay natugyan niya giluwas kita niya gikan sa atong pagkamakasasala. God save us from our sins. And katulo tungod kay gibalaan kita o himo kita nga putli pinagi sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Ang tungod nga ison atong sa pag close nini nga servisyo nini nga voluntaryo sa pagindahon atong uwitan ang Holy Forever.
Yes, Lord, gila ka na mga palaan ng Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagluwas ka na, Lord. Salamat sa imong paghatag sa imong kaugalingon. Salamat sa imong pagbalaan usab ka namo. Pinagi sa imong pagtuog, pagdawat ka nimo Ginoo. Salamat, Lord, dini nga higayunan nga nagahimo-himo dini sa pagsimba. Salamat sa matag usa karon nga niya nagtambong bisan sa among mga visitors. Salamat, Lord, sa kahigayunan nga nakahalad mi sa among lawas, ingon nga buhi nga halad, ingon man sa Lord ang mga offering, tithes and offering o special offerings para sa imong mga buluhaton ng Ginoo. Salamat, Lord, sa mga talento sa naghihatag nila sa matag sa kanamo. Salamat din nga kahigayunan nga imong kami padangat, Lord, aron makahimo kami sa pagsimba, paghimaya kanimo. Sa among pagulag-ulag karon nga ka-Oktubre, ang imong gugma, ang imong grasya, ug ang langit nga kalinaw, padayon nga ibuko, ikabalon sa imong mga katawan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa mga kailong day ang mga kuhan, primary leaders, makigmit ko sa magadiyon. iyang alagad, walay lain, Pastor June Olaybar. Okay, mayong buntag sa tanan. So, kumusta ang mata ko sa kanato? So, mayo bang Ginoo sa atong mga kinabuhi? So, sa atong mga lingkuranan karon, no, dagantag mga bakante, wata kahibaw na bagyuhan pa sila dito karon. Tungod sa bagyo. Murag bagyo ako, pero ang bagyo murag nasa Luzon ra ang bagyo, no? So, watay lamot diri unta, pero kuso kayong hangin. So, bisan dito sa dito sa Southern Leyte, sa panahon sa mong fellowship dito perting kusuga sa hangin. So murag yung bagyo kay kusog kayong hangin, yagad kayong bawd sa dagat. Ug nga gani ang Tagalimasawa murag wa makauli dayon tungod sa kadagkong sa bawd. Ug nga tingali ang mola, no, karon nga adlaw sa pagsimba wa ta kay bawo unsay nitabo sa mga kaigsuonan, naapilan ba sila og bagyo sa ilang mga panimalay. Pero salamat sa Ginoo kay maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amin mga igsoon. So God is good all the time. God is good, no? Sige, so ang atong kuan karon mga igsoon, ang atong mensahe
aniata sa atong pamalandungan, Mateo kapitulo 13 bersikulo 24 paingon sa 30, no? So pwede angyo na kung matagusa sa pagbaro. Ang title ni mga igsoon, ang sambingay mahitungod sa mga sagbot. So ato ning hisgutan, ato ning ipahaom sa atong tema, Biblical Allegiance, who is my master. So ang sambingay mahitungod sa mga sagbot. Sige, kitang tanan magbasa, ready, go. Unya, misugilon si Jesus kanilag laing sambingay ang paghari sa Dios na hisama sa usa ka tawo nga nagbugas ug maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabot ug liso sa mga sagbot sagol sa mga trigo ug unya mibiyag siya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sunugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan kining mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami o pangidto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw kay sa inyo niyang pag-ibot sa mga sagbot basig maapil o kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa tingani. Kay ingnon ko raon niya ang mga tingani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot bugko sa kini o ilabay ngadto sa kalayo. Apan iguma ang trigo o hipusa dito sa akong kamali. Hinaot nga ang Diyos, magapanalangin siyang pulong, magamputa. Lord, nagapasalamat kami, lintak na sa kabuntagon, nga gihatagan mo na usap kami, ug laing kahigayunan, nga makahimo, Lord, sa halat sa mong kaugalingon, diha sa imong, diha kanimo, Lord, tungod sa imong pagka-Diyos, among kinabuhi. Ug salamat, Lord, nga ikaw sa makiksulti ka namo pinagi sa imong pulong. Panalangin kini o Ginoo, o panalangin sa bakong nga magdala sa imong mensahe, hinaot nga imong balang espiritu magapuno ning dapita o Ginoo. O hinaot nga mo'y ang imong mga pulong mo'y magministeryo sa among mga kinabuhi. Wala gid may mahimo, Lord, kung wala gid ka o Ginoo. Usa nining takna sa kabuntagon ang tugutan ang imong balang espiritu nga mo'y magministeryo kanamo sa matag usa kanamo anya diri karon. Ug among pagalauman ang panalangin kayo diri kanamo Ginoo. O kini mga pagampo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen. Ganyan tanan sa paglingkod. Who is my master? Weeding out the wrong priorities. So, may atong title, kinsa ba ang akong agalon pagtangtang sa mga sagbot nga mao ang mga sayop nga prioridad. Now, nag-iskuta diri mga igsuon pagtangtang sa mga sagbot nga mao ang sayop nga mga prioridad. Sa atong gibasa mga igsuon nga ang mag-uuma nagsabod siya, unya sa iyang pagsabod mitubo ang mga tanom, unya sa pagtubo sa tanom adunay midungan nga mga sagbot, no? Sa dihang mibuswak na diha pa mailhing sagbot di ay sa dihang mibuswak na dako na nakatubo na ang tanom o nga kinahanglan nga ibton, no? So tungod nini ang ipasabot niya mga igsuon nga katong mga sagbot usahay maotoy mga hinungdan nga imbis nga ma-focus, no? Ma-focus ang matag usa kanato diha sa Ginoo, ang mga sagbot mo usa sa maka-distract sa atong pangalagad, sa atong pagtuo diha sa Ginoo to the point nga hinay ang pagtubo, mahimong maapektuhan ang atong pagtubo o posibilidad nga dili makabunga, no? So mao ni ang atong pagkinabuhi nga Kristohano. Pero sa karon mga igsoon ang atong mensahe tungod kay kung muila kita nga ang Dios siya ang atong agalon sa atong kinabuhi, kinahanglan tangtangon nato ang mga sagbot nga mao ang mga sayop nga prioridad sa atong mga kinabuhi. Now, ako pangutana mga igsoon, nakasulay ka na ba nga nagunaw na kung unsa ba ang pinaka-importante sa imong kinabuhi? Namoy na hunahuna. Napay mga panahon nga nagunaw na ka, unsa magyud ang importante sa kinabuhi? Unsa man ang imong prioridad? So, kung mag-iskutak priority mga igsoon na nakalista. So, number 1, number 2, number 3. Bisa to naguban nato, wala ta maanad nga magamit o
papel o ballpen nga maglista nga mao ni akong buhatonon, mao ni akong number 1 nga buhaton, mao ni number 2 nga akong buhaton, number 3, number 4. Ang uban na to dili taanad niya na, pero sa mga professionals na sila mga kalendar, nana sila notebook, kanunay madadala sila notebook kunya paghuman nakalista tanan ang ilang mga buhatonon. So nay kanang gitawag nga ilang gi-priority na sila mga priority. Unsa bay mga dapat unahon, unsa bay ibutang sa number 1, number 2, number 3, number 4. So sa atong kinabuhi, unsa bay atong prioridad? Unsa man kasagaran ang atong gihatagan og bili sa atong mga kinabuhi? Unsa man kasagaran atong gipokusan? Unsa man ang kasagaran nga atong giuna sa atong kinabuhi? Imo bang pamilya? Imo bang karir? O ang karir mga igsoon na ba kay talento gigamit ang imong nagpagamit ka sa imong talento sige ka og practice nga mahimo kang maayo nga singer, maayo nga instrumentalist. Sige ba ka og practice nga aron nga kanang mahimo kang mahimong excellent, no? Ang imong pagpresenta sa imong talento, tungkol sa imong talento. So ang imong bang karir, ang pagsunod ba sa social media? So unsa man karon, kanunay ba ka naghawid og cellphone, kanunay ba ka nagsunod sa dagan sa panahon, sa mga balita dito, sa mga kinabuhi sa mga tao, na ba ang imong focus o pagsunod sa imong mga tinguha sa kaugalingon? So mo yung mga pangutana mga igsoon. Atong isgutan karon og tun-an kining atong tema Biblical Allegiance. Ug mangutana ta sa atong sa matag usa nga kaugalingon. Atong pangutanon atong kaugalingon, kinsa man ang ako agalon. Now sa atong pagsusi no dinhi sa Mateo 3:24 pangko sa 30, atong madiskubrihan nga ang paghimo nato sa Ginoo nga priority. Kung atong himuon nga prioridad ang Ginoo sa atong kinabuhi, nagpasabot nga kinahanglan nga atong tangtangon ang mga sagbot sa mga sayop nga mga prioridad ug pilion siya nga maoy mahimo natong agalon. So mahinaw ko mga igsoon nga kini nga mensahe ning takna sa kabuntagon ato ning masabtan o ato ning maaplikat sa matag usa nato kinabuhi. Now nini nga mensahe atong tun-an ang gitudlo ni Hesus kanato ang mahitungod sa kamahinungdanon sa paghatag og prioridad sa Ginoo labaw sa tanan. No? So atong pamalandungan mga igsoon, ang Ginoo ba mo'y akong prioridad labaw sa tanan? So karon mo ni atong tunan, atong katunan unsaon pagrekognisar o pag-ila o pagtangtang sa mga sagbot nga maoy mutuok sa atong relasyon diha sa Ginoo ug unsaon nato paghimo siya ang Ginoo nga atong agalon sa atong mga kinabuhi. Now, tulo ka butan, number 1, ang sambingay sa trigo o mga sagbot mo niya atong tunan karon. Ikaduha, ang kakuyaw o kadelikatuhan sa mga sagbot o ang ikatulo, ang kamahinungdanon sa paghatag o prioridad sa Ginoo. Now, number 1, atong tunan ang sambingay sa trigo o mga sagbot, the parable of wheat and the weeds. Now, sa atong gibasa kaganina mga igsoon sa Matthew 3, nagingon riya, unya misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya nakagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabot og liso sa mga sagbot sagos sa trigo ug unya mipiya. Now, diri mga igsoon gihimong sambingay ni Jesus Christ ang mahitungod sa paghari sa Dios o mahitungod sa gingarian sa Dios. So sa paghari sa Dios, parehas ni sa usa ka sa nahitabo mga igsoon, sa usa ka mag-uuma nga nagsabot siya og binhi dito sa kaumahan. So kinsa may naka-experience magsabot, ikaw sa naka-experience nagsabot. Nagsabot kag binhi. So ang sa ato pamagi no, pagsabot na uban nga magsabot usa pagkahuman ganihon usa kay tanom. Napoy uban nga ang ilang isabot ditso na katong isabot nila mao na to ang motorok, diretso na to siya. Diretso na, diretso na to nga anihon. Pero ang kasagaran na to gibuhat diri sa ato, ang i-practice nga maghimo sa og tagod, no? Unya paghuman ganihon pa ang tagod, niya usap ay tanom. Pero sa dinhi nga sitwasyon, ang pagsabod diretso na kaysa pag-ingon diri nga ingon diri no, usa niya may sama sa usa ka tawo nga nagbugas og mayong binhi dito sa iyang uma. Usan nila kagabi samtang nangatulog ang tanan,
usa ka kaaway ang miadto og misabot og liso sa mga sagot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Now, mao ni ang realidad mga igsoon bisan sa mga mag-uuma, nakahibaw sila nga humansa, di ba, paglimpyo sa basakan, di ba, limpyuhan ang basakan, inya pagkahuman tamnan. Now, pila ka semana, nungtanan ko ninyo sa mga mag-uuma, pila ka semana nga matugkan og sagbot ang inyong basakan, ang inyong tamnanan? 2 ka semana. 2 ka semana, nanay sagbot nga musugod pagtunga, di ba? Now, kung sa may kasagaran buhaton sa mga mag-uuma, kung nanay mga sagbot, pabuton ba niya nga mo tupong sa mga tanong, usa pa niya ibton, or sa mo pay pagsugod ibton na. So mo pay pagsugod kay kung adto na sa tupong na sa sa tanong, delikado na siya. No? So mo ni atong isgutan niya number 1, pero napata karon diri sa kining ansambingay sa trigo ug mga sagbot, no? Now, sa realidad mga igsoon, naagyoy mga sagbot nga muturo. O sa espirituhanon nga kahimtang mga igsoon, kung adunay pulong sa Ginoo nga magsugod pagtubo sa matag usa kanato, si Satanas maningkamot pod nga musabot siya sa iyang mga liso nga mutubo kauban sa tanom, kauban sa pulong sa Ginoo, aron nga kung mutubo na pudto, maotoy mutuok, maotoy kanang maghimo og distraction, no, dili makapokus ka sa imong pagtuo o pagkinabuhi diha sa Ginoo. So, mo ning ipakita sa sambingay mga igsoon nga si Satanas maningkamot gyud siya. O ga dili ni si tawag ini, dili ta makalikay nini mga igsoon. Matag usa nato nakasinatin ini. Di ba? Bisan gali pagpaingon siguro nato sa simbahan, nakasugat og mga pagsulay. Di ba? Ang mga pagsulay, siyempre si Satanas mo ay nagtrabaho niya ng mga igsoon na ay para sa Ginoo tugbangan ni Satanas. Di ba? Makinumdum ta sa bisan sa pagbuhat pa sa unang tao, si Adan ug si Eva, ginaan sila makakaon mo sa tanang bunga sa kahoy, yun niya pagkahuman, mingon si Satanas, dili tinuod nga mamatay imo na Ginoo, kung mukaon mo nini mamatay mo. Pero si Satanas nitugban pod, mingon si Satanas, dili tinuod nga mamatay mo. Tungod kay gusto ni Satanas magpakita siya og mga maayong butang usab dinhi kanato. No? So, mo ni ato makita diri mga igsoon, no? Kung ato tanaw mo sa purpose sa kaaway sa iyang pagsabot og bini. No? Ingon diri para ang trigo dili makatubo og maayo ug dili makabunga. Pero mangutana ko ninyo mga igsoon, kabubuton ba sa Ginoo nga magtubo ta sa atong espirituhanong kinabuhi? Kabubuton na sa Ginoo. No? Gusto sa Ginoo nga magtubo ta. Kung sa may mga pamaagi sa pagtubo, daghay pamaagi sa pagtubo, kinahanglan nato ang kadasig, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, pag-ampo, kinahanglan nato ang kadasig sa pag-apil og mga kalihukan sa atong mga Bible studies, sa atong prayer meeting, mga fellowship, sa pagsimba, sa mga pagtuon, sa small groups, mga pamaagi ng mga igsoon aron kita magtubo. Mo nay gusto sa Ginoo nga mahitabo nato, pero si Satanas mangita siya og paagi nga imbis nga muhatag kag panahon para sa Ginoo, para sa